Madungog ang among tingo. Okay, mamuntag sa tanan, mamuntag po sa imong father. Kami ang ASEAN Company. Charot. With Ma'am Madilien. ASEAN o asin? Asin. Asin sa katiligban. Asin yan. Hello, tabang! Usalamang ang atong Diyos, ug kitang iyang katawhan, iksun mo iyang higala, diha sa hinisang pagtuo. Likayanta ang pagtumo, kaligdan ang pagpanimalos, Natulag man sa mahilak magudang man nila. batok sa atong isip kata. Kaya po si Malo ba? Ano malos, malos. Manibalis. Padayon day. Kung piling na katawhan, kung kamo makapasaylo sa mga nakasala kaninyo, Mana mo ang din. ang Diyos at gugmaw kaluoy, maglingkawas kaninyo sa sala. Nabili ng ang sala. O patira sa akong pinatawhan, kung kayo makapasay Walay ang biting. sa mga nakasala kaninyo, ang Diyos sa gitna o kaluoy, maglingkawas kaninyo sa sala. Success! Natapos din. Nabali. Tama na may intro ana. Okay, taliwala sa mga pagsulay, composed by Father Dionisio C. Tabiliran, music by The Beautiful Gland Girls. Glan sila. Gina? Glan. Glan. Wala bang mga kamay? Pakpak mo yo sa Ginoo. Daghan man mag-sponsor to dito. Ito dito naman. Ano lay old juice backpack dito mo. Binayran na na. Dairan ba? Alain mo share. Piling malasigo, taliwala sa sulay, liuna ang inyong pagtuo. Duning kamot biya na sila. Dito ko tayo maninood. Duning kamot biya na sila. Maninood man di ay. Akong mga anak, nag-ingon ako kaninyo, sila ang pinitsukma, akong ipahinong luman sa kanuna. Pero yan ang beating. No? Basta ang kanun. Lagi grade 1 yan. Ang tulig, asayong matarong dalan, padulong sa kalikawasan, alam sa tanang masalikod kaniya. Oo, na pinaano. Dili dito pa na ni Ma'am Gina. Para magsiglayan kayo. Oh. Mga anak, nagingon ako kaninyo, Nap. Oh, kasi conductor ba? luman sa kanuna. Akong ipahinong duman sa kanuna.
sa kanunay, diha sa hunahuna o kasing-kasing. Diha sa atong pagmaubos, ato untang masunod, upang utang mapuyan, ang mga berto mugiyas sa Ginoo. Manggihatagong kamo sa tanan, sa mga Ginoo. Manggihatagong sa kanunay, sa inyong kaugalingon kinabuhi. Diha sa atong pagpaubos, ato untang masunod, panikamutan ang mapuyan, ang mga bertudo giyas sa Ginoo. Ang Ginoo balo sa atong kaayo sa uban, di kita palitan sa Ginoo. Diha sa atong pagpaubos, ato untang masunod, upang kamutan ang mapuyan, ang mga beto sugiyas sa Ginoo. Diha sa atong pagpaubos, ato untang masunod, upang kamutan ang mapuyan, ang mga beto sugiyas sa Ginoo. O dili kita palitan sa Ginoo. O dili kita palitan sa Ginoo. O dili kita mangutan sa Ginoo. Aron dili kita paninglot sa Ginoo. Pamalandungin, batian, kung sa kagat mo ang kabuhat, ang gianto ni Jesus, alam ka na ato. Nga iyang gibuli o gihalan, ang iyang tibok kinabuhi, alam sa atong kaluwasan. Nag-anto siya sa kasakit, nagpailog o nagtakbo siya, taliwala sa hilabya, pagsuki. Sa mga taong walay pagtuo, sa pag-di-ay kaniya, ngaway kaulaw o kahadlo. Si Jesus nag-antos man, alam ka na itong makasaksala, way hinungdan nga di kita maningkamo. Sa pagsunod sa iyang panag-ina, sa tumang pagtuo o pagsali, aron nga kita mabulahan. Pusa ayaw kaluya, barog bisan sa daghang maklay, sa kabalagan o sa tanang kalisod, lahutay kamo sa pating piso, batok sa kabalaga o ang tanang kalisod, lahutay kamo sa pating piso, batok sa laog na utang.
Mayong Pasko. Opposition of Father